Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Robotik! Natingog ni Barsino kay hapit maputol ang obol-obol sa diyang akong gigol-gol ang liog. Senyor Soprano. Tiwasan ko niya siya. Umanon yun unya na ako ang paghukom ko alang niya. Nawa di ay makabaton og katubanan. Ibton ko ang iyang liog, simbergwensa. Supremo. Unya, karon nga nasayod si Rolaida. Kada kong buhi si Barsino. Supremo. Unya karon nga nasayo na sab si Ma'am Rolaida nga dakong buhi si Marcino. O bao kini nagpadagit niya. Asa na ka karon ang iyang simpatiya ug ang iyang gugma, Sir Minard? Oh, Nangutana ra ko, sir, ha? Kuryoso lang yung basayo. ako ang angay nga pilion ni Rolaida. Kay ni akin ako ang dakong kasiguruan. Wa kang Barsino o kang iyang kulto. Unya, wa ka lang muhimog loyalty check alang kaniya, Sir Minard. Sa... Aha. May punto sabsitar sila atong iyang gipanulti. Ha. May posibilidad tuod. Nga mobali si Rolaida sa iyang pagtuo. Ngadto sa kulto. Kamo'y gipangmahanan karon sa simbergwinsa nga si Barsino. Huh. Dili lang unta ka na mahitabo. Di lang yun unta. Kay patyon ko yun unya si Rolaida. Kung luiban ako niya, ipanumpa ko ka na. Nakita gyud ako sa ngitsura. Kagisakitan siya. Sa diyang gipangutana na nako siya bahin kang nga Ma'am Rolaida. Kung asa kini, posible mo dapig karon na sayod na kining buhi di ay si Barsino. Sir Minard, hindi na magyud unta ko, sir. Dugay na kay ko napaabot kay mong higugmaon. Ako na lang unta, sir. Ako na lang. Krish, napalgan nga usa nakapatay ang gidagit nga doktor. Kisa sa daw ka mga doktor ang gidagit nga patay na. Si Dr. Vernilo. Kisa? Gipatay si Dr. Vernilo. Samtang padayon pa nga na missing ang kauban ini nga si Dr. Brihildo. Nakabalita sab ko, anak. Ug, makapaalarma kini Miss Gracia. Dako kayo kinig impact sa ekonomiya. Kay dako man kining hulga sa seguridad ning lungsod sa Latiara. Ang laing doktor nga nahanusap. Unsa na kay gidangatan niya karon no? Hinaot po unta nga way daot ang mahitabo niya. Di lang unta siya mapareha sa kauban niyang doktor. Nga napalgan na lang nga wa na kinabuhi. Ug dili na gid mahitsura ang naong. Hinaot pa unta, Brenna. Salamat sa pag-invite mo nako dinhi sa imong resort, Professor Swami Sandevar. Ug salamat sa salamian kaayong pagkaon. Ako patawag sa imo, kay ako gusto kita salty ba? Attorney Lolaida Pascon. Importante gyud siguro kaayo na, Professor. no? Yes, importante kyo kayo. Kibahin sa batanon, kadamli na. Kay gado man di ay ang bahin ni Brenna, ha, Professor? Ako dilibuot. Nga kinisang ko sa panagrelasyon, ilahakasuon sa ako, o ni ko iko. Professor Mo Swami. ikaw tabang sa ako, Lolaida. Kay ikaw bang yung kiila karon inahan ni Brina? Ako no sa kumbahin. Wa man ko ni restrict kang Brenna bahin ni Ana. Apan sa nakita ko kang Brenna, murag di araman kutob sa panaghigalaay ang iyaha kang VJ Sandevar. No. Kanalahi lalaki, kanalahi babae. Kana babae, pwede na pugong sa ilang feelings. Pero sa lalaki, kanalisod. May punto ka saba. Sagdi lang.
istoryahan ko lang unya si Brenna bahin ni Ana. Og si VJ, pakigsultihan ko usab. Silbing advice isip legal counsel sa inyong pamilya. Salamat, Attorney Lolayda Pascon, ha? No worries, Professor. Dasabtan ko kaayo ikaw. Usa ka sa labing lig-on ug matinud-anon gyud kaayo sa kapatiran sa espiritual. Ako nakisulti naman sa PT Santival. Pero, pula siya na secret feeling, sabi na pa. Mo ako, worried na, kay yun na, kung sa kada, simple na alang sa kapatiran sa espiritual. Noted ang imong concern, Professor Swami Sandivar, sir. Salamat. Ako lipay sa imo positive response. Pahini-ini problema, ha? Kaya ako din gusto makasumpang sa bala propisya. Dili basta-basta ang kalig-on sa Chinoy nga Professor Swami kung bahin na sa espiritual nga aspeto. Usakit siya kahugot ug lig-on gyud kaayong alagad kung magtutuo sa kulto sa mga Buenavides. Partikular kaayo siya sa propesiya kabahin sa halad nga kinahanglan nga mapreserbar gyud ang kalimpyo niini. Hangtod karon, akong napatuo si Minard Benavides sa akong pagka-Ingrasya Larena. Bisan og ang buhing kamatuoran, mao nga ako si Ingrasya Pascon. 20 ka tuig kapin ang nakalabay. Nahimo kong ulipon sa mga Benavides tungod og alang sa usa ka panimaos. Apan wa ko magdahom nga mamahimong kabahin ba di ay ako sa kausaban sa nahibiling mga salingsing sa pamilyang Benavides. Kausaban sa pagtuo nga karon nakapatay og maayo sa espiritual nga kahimtang sa kultong sungayan nga gipangamahanan sukad pa sa unang kaliwatan sa Benavides. Si Jo Marie, siya ang katapusang binhi nga mitungaw sa ilang kaliwatan. Apan inay nga hangtong niini ang kapatiran sa espiritual. Hapsay ko hinuon siya nga napasunod sa Kristohanong pagtulunan. Og nabira ko siya gikan sa pagtuong nga iya ni Satanas. Gusto kong basulon ni ini si Ingrasya Larena. Apan akong natimbang-timbang. Yasa ko kining tanan, Tarsila. Supremo Minard, ordinaryong katawang lang si Ingrasya. Huwag kalibutan, bahin sa kapatiran sa espiritual. Gusto ka, Tarsila. Dara kong sayop, kay wa ako magtudlo sa akong uriko iho. Ug mga pagtulunan, namual kontra unta sa sayop nining gituhuan. Mahuga inosente si Ingrasya sa iyang papanudlo sa batang si Jo Marie sa ilang pagtuo nga Kristyanismo. Senyor Minard Benavides. Kinahanglan yun nga tunan ni Iho Jo Marie. Ang mga pagtulunan nga angay niyang makatunan. Kay siya ang manununod sa kabilin sa mga Buenavides. Husto ka, Sir Minard. Kay siya mo niya ang musunod nga mo'y mga mahan sa kapatiran sa espiritual. O gawas pagyadara, si Jo Marie Buenavides, maong katapusang salingsing sa among kaliwatan. Kamoy maghatag unya og katumanan sa propesiya alang sa umaabot unya nga bag-ong paraiso dinhi sa yuta. Sir Maynard, kung imo palang ginunta kung gihatagan o katungod nga manginlamot sa inyong kinabuhi nga amahanog anak, tingali. Ako na unta mo'y nagiya kang Dong Jo Marie aron pagsubay sa pagtulunan nga angay ginunta niyang hikatunan. Tar sila. Kung imo palang ginunta kung gihigugma at mga higayuna, Senyor Maynard. Simberkwinsa. Dili na kita maghisgot pa niya ng bahina, tar sila. Uwahin na kay siya nakaangko. Ngawa siya makahimos pagpasulod ni Jo Marie, subay sa pagtulunan nga gitudlo sa iya pang katiguangan.
Hinay-hinay ka na nakaamgo kung unsa day untang akong kamahinungdanon sa kinabuhi ninyong amahan o anak. Ingon man sa kulto nga nasulod ni gikan sa imong katigwangan, Medard Benavides. Hello, Ashing. Kalit na lagi kag pinawag. Oo, kay galit kong gibati o kabalaka ron ninyo diha sa Latiera. Ashing? Biya na dayon mo diha sa Latiera, Krisha. Sultihiin na sila si Brenna o Marie. Ashing? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!